uban sa pagsayaw, pagkapat sa imong kamo. Singgit nga to sa langit, tugiyaw sa walay kaulaw, lukso kauban ni Kristo. Singgit awit ni ang hari, pasabi nga siya musubi mismo sa kinabuhi mo. Singgit ang usan mo adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang buktong bahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong ukanang. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong gabi, mayong pakiguban, welcome na usab sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Sa atong pagsugod ato ning sugdan ablihan sa mga pagdaig, pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Agadto kita sa pagampo ug akong gihangyo matag usa sa pagpasalamat gayud sa atong buhi nga Dios. Magampo kita. Amahan namo nga Dios nga makagagahom, Dios nga mao'y nag-uban kanamo nining adlaw, Dios nga mao'y nagbantay na nalipod ug nagiya sa among kinabuhi. Di na nga mong hunahon nagkasing-kasing, walay laing gipangandoy kundili ang imong mga pagtulunan, walay laing gipangandoy kundili ang imong mga saad. Salamat o Dios nga imo kami gidasig, gitabangan, gilig-on ug labaw sa tanan imo kami gipahinumduman sa hangay namong buhaton. Sa amon usab nga panag-uban amahan nimong programang pulong mo kinabuhi ko. Amo na sab nga pangayoon ang imuhang pagpanalangin kanamo sa mga mensahe nga gikinahanglan namong masabtan aron maoy among itudlo sa among Pinoy-anan ug amo usab nga isugilon sa uban. I declare blessing amahan sa matag-usa namo kinabuhi sa pangalan ni Hesus. Amen o amen. Maayong gabi, maayong pakiguban. Welcome sa itong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong gabi, mayong pakiguban ni Vilinario Florentino, dalaygon ang gamhanang Ginoo, to God be the glory. Maayong gabi, pastor og sa tanang viewers na like and share na live. Mangutana unta ko kung naabay contradiction sa Mateo 5:48 o Roma City. Okay, Roma City 15:20. Okay. Ang Mateo 5:48, pag mahingpit kamo kay ang inyong amahan nga tuwa sa langit hingpit. Aniya ang usas mga pangutana nagkontradict ba? Og pwede maki-explain na dako pastor. Daghang salamat pastor, daghang salamat sa imong kinabuhi kanunay pastor. Magpanalangin sa imuha og sa tibuok nimong pamilya og ang Ginoo inyong daily bread. Mag-uban unta ang Ginoo sa inyong mga buluhaton og maghatag kaninyo og proteksyon sa inyo ha. Sa tanang panahon, in Jesus name, amen, amen. Okay. Roma City 15:20 o Roma 3:22-24.
kay wa ba kunoy nagkontradict aning duha. Pwede ra gid kay ni ato ang tagaan og pagtagad mga kaigsunan unya ato ning ablihan ang ato ang Biblia diha sa Roma City. Ang unahon nato pag-abli mga kaigsunan ang Roma City. Unya Roma 3, Roma City 15, Roma City. Okay. Ang konteksto dinhi panag-ingnan, panig-ingnan ang kaminyoon. Unya balaod og ang sala. Okay. Sa city hangtod sa duha ka kinaiya sa tao. Roma City 15 hangtod sa 20. Okay, ako ani nga tagaag pagtagad ha. Unya duha ka kinaiya sa tao. Ako rang screenshot para sa iyo ra nako ning i-discuss. Unya ako sang ablihan sad ang Roma 3, Roma 3:22. Salamat kayo no na Sir Belinerio. Roma 3:22, 22-24. Okay, unsaon paghimong matarong sa mga tao. Okay, mga diskusyon na gining naa kang Pablo at the same time mga diskusyon pod ni Jesus diha sa Mateo 5:48. Sa Roma 3:22 ingon sa dinhi, gihimong matarong sa Dios ang mga tao pinaagi sa ilang pagtuo kang Hesukristo kay managsama man ang tanang tao nakasala ang tanan og nahilayo sa himaya sa Dios. Apan pinaagi sa grasya sa Dios, gigasa sa Dios ngadto kanila mahimo silang matarong pinaagi kang Kristo Jesus nga nagluwas kanila. Okay, mahimong matarong pinaagi kang Kristo Jesus. Wala siya moingon dinhi nga wala siya moingon dinhi nga mahimo kamong matarong pinaagi sa balaod, kundili mahimong matarong pinaagi kang Kristo Jesus nga nagluwas kanila. Okay, ato ni nga tan-awon dito sa Roma Kapitulo 7. Okay, Roma Kapitulo 7 ato nang ablihan. Ang Roma Kapitulo 3, 22, 23, 24 naghisgot siya duha ka klaseng kinaiya sa tao. Unya ang tao mahimong matarong, mahimo silang matarong pinaagi kang Kristo. Kanang pulong mahimo wala na magpasabot nga nahimo na. Ato rang klarohon diha. Wala mo ingon si Pablo nga nahimo na kamong matarong, kundili mahimo silang matarong pinaagi kang Kristo. Ato sa ning tutukan ha. Kini nga maong mensahe sa kini kapangutana sa atong igsuon. Unya Mateo 7 bersikulo 15. Wala ako makasabot sa akong gibuhat, wala ko buhata ang buot kong buhaton. Hinoon gibuhat ko ang mga butang sa akong gidumtan. Kusa kon gibuhat ko ang dili ko buot nga buhaton, nagpaila kini nga uyon ako sa nga bata nga matarong ang balaod. Busa kon gibuhat ko ang dili ko buot nga buhaton, nagpaila kini nga uyon ako nga matarong ang balaod. So kung buhaton ni Pablo ang dili niya gustong buhaton, kung naamagoy mga panahon nga dili nato gustong buhaton, anya buhaton gyapon nato, ang iyang gipasabot nga uyon siya nga matarong ang balaod. Busa dili ako mao ang nagbuhat niini kundi ang sala nga ani kanako. So kung buhaton niya ang dili gusto niyang buhaton, uyon siya nga ang balaod matarong. Unya kay uyon man siya nga ang balaod matarong, ang gipakita diha dili ang balaod maoy nakahatag kaniya og kadasig or hinungdan nganong mibuhat siya kundili ang sala. Nasayod ako nga wala gayoy maayo nga niya kanako sa akong pagkatawhanon, kay bisan may tinguha ako sa pagbuhat sa maayo dili ako makahimo. Okay, wala madalag screenshot ang 19:20. Akong balikon ang Roma City ha, Roma City 15:20. Okay.
Ingon siya diri sa 16, busa kon gibuhat ko nga dili ko buot buhaton, nagpaila kini nga uyon ako nga ang mga matarong ang balaod. Busa dili ako mao ang nagbuhat niini kun dili ang sala nga niya kanako. Nasayod ako nga wala gayoy maayo nga ania kanako sa akong pagkatawhanon. So siya mismo, si Apostol Pablo, ihag yung gisugilon o ihang giklaro nga kung naagyod siya sa kinabuhi nga tawhanon, wala gyoy maayo. Ikaw ug ako kung tawhanon ra gyud ta, dili ta Dios non, dili ta langit non nga Kristohanon, kay dunay duha ka klaseng Kristohanon, tawhanon og Dios non. Kung imong lantawon sa diskusyon ni Ginoong, ingon siya dinhi nga kay bisan may tinguha ako sa pagbuhat sa maayo, dili ako makahimo. Nganong dili man siya makahimo? Tungod kay naaman niya ang pagkatawhanon. Bantayan nato niha. Si Apostol Pablo niini, mga kaigsuonan, iyang gi-explain ang iyang pagkasiya. Iyang gi-explain ang kanhi niyang kinabuhi. Kung imong tan-awon kay naghisgot man siya sa duha ka kinaiya sa tao. Siyempre, espirituhanon o unodnon, no? Sa versikulo 7, unya, ingon siya dinhi nga, 19, dili ako makahimo pagbuhat sa maayo nga buot kong buhaton, apan gibuhat ko hinuon ang dautan, nga dili ko buot buhaton. Kung gibuhat ko ang dili ko buot buhaton, nagpasabot kini nga dili ako maoy nagbuhat niini, kun dili ang sala nga niya kanako. Tungod kay si Apostol Pablo, mga kaigsonan, inani ni siya, kung kita nagngalagad o Ginoo, nagtuo ta Ginoo, unya nigamit gyapon tas pagkatawhanon, di gyud mahitabo mga kaigsuonan nga dili kalihok ang sala. Timan ini ha. Dili gyud mahitabo nga dili kalihok ang sala. Muhari gyapon ang sala kon ang ato ang gamiton sa atong pagpuyo sa kalibutan tawhanon, unodnon. Mao na si Apostol Pablo mga kaigsuonan, kung imong lantawon aning panahon na wala niya i-discuss mga kaigsuonan nga gibuhat ni niya mga kaigsuonan kanang humana na siya ni dawat, no? Wala niya gipasabot mga kaigsuonan tungod kay ihaning gi-explain katuning ihang kinabuhi kaniadto. Kay nganuman naap ang ihang gi-explain ini mga kaigsuonan ang iyang pagkatawhanon. Nasayod ako nga wala gayoy maayo nga niya kanako sa akong pagkatawhanon. Unya diri sa 14, nasayod kita nga ang balaod espirituhanon, apan unodnon ako nga gibaliya ingon nga ulipon sa sala. Okay. Pag abot diri sa 19, dili ako makahimo pagbuhat sa maayo nga buot kong buhaton, apan gibuhat ko hinuon ang dautan nga dili ko buot buhaton. Tungod kay naalagi siya sa pagkatawhanon. Ang tao nga magkinabuhi sa tawhanon nga kinabuhi mga kaigsuonan, moingon ta nga tawhanon kinaiya, unodnon nga kinaiya, ang gipakita ni Apostol Pablo, bisag mangandoy siya og mubuhat siya maayo, bisan kita mga kaigsuonan, kon mubuhat kana mangandoy ta nga di na gyud ta mamakak, mangandoy ta nga dili na tamang limbong, dili ta manikas, ato gyung ihalad ang pinakamaayo. Apan kung naapan nato ang pagkatawhanon, mawili ka. Mawili ka. So dili ni siya conflict mga kaigsuonan sa diskusyon ni Ginoong Hesus. Now, sa diskusyon ni Pablo diha sa 3, giingon din hinga, unsaon sa Dios paghimong matarong sa mga tao. Okay. Unsaon sa Dios paghimong matarong sa tao? Pangutana ni. Ang tubag, diris 24, apan pinaagi sa grasya, okay. Dere 22, gihimong matarong sa Dios ang mga tao pinaagi sa ilang pagtuo kang Hesukristo, kay managsama man ang tanang tao. Nakasala ang tanan og nahilayo sa himaya sa Dios, apan pinaagi sa grasya nga gigasa sa Dios kanila, ngadto kanila mahimo silang matarong pinaagi kang Kristo Hesus nga nagluwas kanila. Giluwas na sila ni Kristo nga nagluwas kanila, pero ang gigamit mahimo silang matarong. Wala mo ingon ang sulti ni Apostol Pablo nga
nahimo na silang matarong. Lahi ang pulong mahimong matarong o nahimong matarong. Bantayan nato ang mga word nga gigamit ni Apostol Pablo sa pagsulti o pagdeliver ni ini. Kay ang uban manggod mga kaigsuonan nga panghuna-huna ani nga inig kamat namatay naman si Jesus. Kung tuuhan lang gyud nato si Jesus mga kaigsuonan kos Ginoo. Mura og kanang inigtuo nato mura ta og diha-diha nahimo natang matarong. Mga kaigsuonan kos Ginoo, nahimo natang matarong or nahimo natang balaan. Ang giingon diri mahimong balaan, buot ipasabot upin na siya. Naa na say higayon or naa na say porsyento mga kaigsuonan nga sa tubangan sa Dios mahimo gyud siyang matarong. Sa unsang paagi aron ang tao mahimong matarong kung sa iyang pagtuo ni Hesus gisunod niya ang mga pagtulon ni Jesus. Kay dili man gyud mahimong matarong ang tao mga kaigsuonan nga mutuo niya wala mosunod. Kay ang tao nga mingtuo mga kaigsuonan mosunod man gyud na ni Jesus. Now atong hinumduman mga kaigsuonan, ang Biblia wala siya mo kana bitang wala siya mo discuss nga kulang. Iyang gipadayon ang diskasyon. Kung maminaw ra ta sa unang diskasyon, murag diha ra gyud kutob ang ato ang doktrina sa kaluwasan. Kinahanglan atong sundon ang diskasyon sa Biblia. Didto nato makit-an mga kaigsuonan nga ang pagtuo mahimong walay kapuslanan kung ang atong gituohan nga mao si Ginoong Hesus dili nato buhaton og sundon ang ihang mga pagtulunan. Wa may mahitabo. Wa gyud mahitabo mga kaigsuonan kung nagtuo ta ni Jesus unya dili nato sundon ang iyang mga sugo. Dili nato sundon ang iyang mga mensahe. Mao ni usas naka problema sa mga tao nga naminaw sa pulong sa Dios, diha nila kikuha sa sinugdanan lamang. Sa unang diskasyon, wala nila sunda ang diskasyon sa Biblia. Dapat mga kaigsuonan kung mutuo na gani ta sa Ginoo, mahitungod sa pulong kaluwasan. Timan niha ang kaluwasan na akang Kristo. Mabatunan lamang ang kaluwasan mga kaigsuonan, dili lamang sa pagtuo. Kay ang diskasyon sa Biblia, wala muhunong sa pagtuo lamang. Timan ini ha, ang diskasyon sa Biblia, wala muhunong sa pagtuo lamang. Nipadayon siya. Buti pasabot kinahanglan atong sundon ang diskasyon sa Biblia. Mao na niingon si Jesus, kamo na amoy pagtuo. Gawali si Jesus anang Mateo 5:48. Wala man niya ni giwalis mga taong wala motuo. Ang tinuod nagsugod sa pagwali ni ini sa mga taong iyang mga tinun-an. Nga miingon siya nga pag mahingpit kamo kay ang inyong amahan nga tuwa sa langit hingpit. Naa na to ang trabaho. Naa na to ang kana bitang pagsunod. Kay kung maingon ta nga sa dihang mintuo ka unya kanang mintuo ka diha dayon nahimo kang matarong. Nahimo dayon kang balaan. Unya pagkaugma magbisyo ka. Unsa may mahitabo? Sa diha nga mingtuo ka, naa na kay kasiguruhan, naa na kay paglaom. Pero kinahanglan ka ng imong kasiguruhan, kanang paglaom nga imuhang nabatunan dihang mituo ka, kinahanglan imo na siyang ipadayon. Kay ang diskusyon sa Biblia about salvation, wala mo hunong diha sa pagtuo lamang. Nipadayon siya. Unsa may mensahe sa kinitibuk sa Biblia mahitungod sa kaluwasan. Kinahanglan magpabilin kining tulo. Unang Korinto kapitulo 13 versikulo 13, pagtuo, paglaom ug kanang gugma. Kay kung wala kay paglaom, bisag na pa kay pagtuo, maluyag gyud ka. Muundang gyud kas buluhaton. Pangutana katong miundang sa buluhaton. Luwason da ito sila sa Dios. Pasudlon da ito sila sa Dios. Daghang kay mga simbingay si Ginoong Hesus. Nga gitagaan niya mga salapi unya gitaguan.
Kabantay mo? Ikaw og ako gitagaan tag hiyas og talento. Dapat dili nato taguan. Ato ning gamiton. For example, kung wala nato ni gamita, kay nawagtang ang paglaom. Diha ra kutob sa pagtuo. Dili ka kapadayon ang may tabuan na ang sambingay nga gihatag ni Ginoong Hesus diha sa Biblia, may tabo na sa imong kinabuhi. Unya asa na mo niya kapaingon. Mo nang ang pagtuo, paglaom ug ang gugma. Katong gugma maotoy instrumento nga ang tanan nga mga mensahe mahitungod sa kaluwasan imong maikinabuhi. Si Apostol Pablo sa Roma City, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, ang gihisgutan diha ang iyang pagkatawhanon. Kay duha man ka klaseng kinaiya sa tao. Naasay pagtuo. Pero kay naaman ang iyang pagkatawhanon, mao nang siya makadiscuss nga hunungon na nato paggamit ang tawhanon nga kinaiya. Mo nang niingon sa Galacia nga sayon kaayo pag ila ang tawhanon kinaiya. Mo nang kitang mga Kristohanon, kung imong lantawon duha biya ang atong kinaiya. Kinaiya ni Kristo ug kinaiya nga tawhanon. Mo nang niingon sa Galacia kapitulo 5:16, paharian ninyo ang balang espiritu. Ayaw tumani ninyo ang tawhanon. Tawhanon ba na diha? Ato kuno nang tan-awon ha. Galacia. So wala na siya mag-contradict. Wala na siya mag-contradict, sir. Okay. Kanang Mateo o kanang Roma. Wala na siya mag-contradict. Pero kung dili nato ayohon og sabot ang ipasabot sa Biblia, mura na siya mag-contradict. Sa maragod na sa giwali ni Pablo, tuo lang ka. Maluwas ka. Tuo lang. Pag abot ni Apostol Santiago, kay ingon man siya nga, pakit ako no ka ninyong pagtuo. Diba? Na ay pagtuong patay. Na apoy pagtuong buhi. Kung imo na siyang kanang atbangon pagbasa, verse to verse nimo pagbasa, dili nimo kuhaon ang pinakaunod ug ang kahimtang ug unsang panahona ug unsang kinsa nang iyang giwalihan, makaingon gyud ta nga nagkasumpake ang Biblia. Si Apostol Pablo nagwali nga mutuo ka, luwas na ka. Samantalang si Santiago mutuo ka nga walay buhat, o gyapon maluwas. Asa man gyud ang tinuod? Ang tinuod mao ni kinahanglan sa atong pagbasa sa Biblia, hutdon nato ang gipasabot sa usa ka konteksto. Okay, for example, si Pablo, nagwali man gud si Pablo sa mga taong mga Hudyo nga ang ilahang gipasigarbo balaod. Ang gipangusga ni Pablo, kinahanglan mutuo sila ni Jesus. Kinahanglan dawato nila si Jesus aron maluwa sila. Karon kay naanay na nga nagtuo. Naanay nagpabutismo, naanay misunod, naanay nagtuon sa pulong o pagtulunan ni Jesucristo, nagsige ra magbisyo. Nibalik raman sila sa daan nga pagtulunan sa mga katigulangan o niya halad-halad gyapon kung naay makasala. Maumay nakitaan. Kung imong lang taon, maunay nakita ni Santiago. Mo nang gawali siya nga, oy, tuo mo niya, sige ra magbisyo. Pakit ako sa inyong pagtuo nga nay buhat. Kay pakiton ko kamo sa akong pagtuo nga may buhat. Pananglit. Nagtuo mo nga, moingon mo nga, pagkaog tarong. Unya, kabalo ka nga ang tao nga imong giingnan, way kwarta. Di gyud na mahitabo nga makakaon sag tarong. Tagaiw sa kwarta aron makakaon sag tarong. Inana ang gipasabot ni Apostol Santiago. So wala na siya magkontradict. Sa Galacia kapitulo 5:16 ingon din nga, kini ang akong isulti kaninyo, paria ang espiritu sa inyong kinabuhi ug ayaw tumani ang tinguha sa lawas nung kaibog. Kay ang mga tinguha sa lawas nung kaibog nagsupak sa tinguha sa espiritu ug ang espiritu tinguha sa espiritu supak sa lawas nung kaibog. Kaning lawas nung kaibog naghisgot ni sa kanang tawhanon nga kinaiya. So mao gyud ni ato ang tinuod nga kahimtang nga kanang mga
tao nga nangalagad sa Dios o nagtuo sa Dios. Inigdawat nato ni Jesus, sumala sa gipakita sa mga mensahe sa Biblia. Inig tuo nato ni Jesus, ang mahitabo gani ana, di pagani na diha-diha mabatunan nimo ang kinain ni Jesus. Inigtuo nimo ni Jesus, for example, na inagsangyaw, unya nakadungog ka nga si Ginoong Hesus maoy di ay gipadala sa Dios, wala nay laing ngalan nga gipadala sa Dios aron magluwas sa iyang katawhan. Unya na nagdiscuss sa Juan 3:16 nga gipadala sa amahan si Jesus aron bisan kinsa katong mutuo lang, dili na malaglag. Unya sa Juan 1:12, kinsa katong mutuog mo udawat isipong anak sa Dios. Unya naay mudawat, naay mutuo. Wala magpakita ang Biblia mga kaigsuonan, inigdawat inigtuo mga kaigsuonan. Unya ilid to repenta kana bitaw pagampo sa paghinulsol. Inigampo sa paghinulsol, inigdawat ni Jesus, wala magpakita ang Biblia nga inighuman ang nagdawat sa tao, maambitan na ni ang kinaiya sa Dios. Daghang mga tao nga ming dawat, ming tuo, wa pagyapon ang kinaiya sa Dios. Ngano man? Kay naay proseso before nato madawat ang kinaiya sa Dios, sumala sa gipakita sa Biblia. Buti pasabot ba nga ang diskusyon mahitungod sa kaluwasan wala mo hunong diha sa pagtuo lamang. Timan ini ha. Ang uban nga mga diskusyon nakapokus sa pagtuo. Wala nila ipadayon pagsunod ang diskusyon diha sa Biblia. Mana nga kung mubasa sila sa Biblia, kontradik sila sa ubang mga sikta. Kay ang ubang mga sikta, gibasa nila ang tibuok mensahe sa Dios nga nas Biblia mahitungod sa kaluwasan. Ang uban, kay nakapokus naman sila sa Biblia, sa pagtuo. Munang nagkontradik ang Baptist ug ang ubang mga sikta. Munang ang David, di gyud na mahuman. Kabantay mo nga, ultimong bautismo, gidebatihan. Kisa man di ay author anang bautismo, si Jesus. Ning tuo man kaha ka ni Jesus, nganong dili man nimo buhaton ang pagpabautismo. Kanus aman madawat sa tao ang kinay ni Kristo, sa diha bang mutuo? No. Naay proseso before madawat sa tao ang kinaiya sa Dios, sa kinaiya ni Kristo. Unsa may proseso nga gipakita sa Biblia? Sa diha nga ang tao makadungog sa pulong sa Dios, mutuo siya ug mudawat. Ug sa dihang mudawat siya, dapat magpabautismo siya. Kay sa dihang magpabautismo siya, katong mga sala ngayang ginulsulan ang gipakita sa Biblia, diha-diha mapasaylo siya. Ug sa dihang mapasaylo siya, ang gipakita pa gyud sa Biblia, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, mahinluan siya kay gipasaylo naman siya. Isa pa mo daw moabot ang balang espiritu. Ug sa dihang moabot ang balang espiritu, diha na niya madiskubrihan nga duna na di ay kinaiya ni Kristo. Mao gyud na gipakita sa Biblia. Mao nang miingon si Pablo diha sa Galacia kapitulo 3, versikulo 27 man siguro na, bisan kinsa katong nahiusa kang Kristo, nakabaton sa kinaiya ni Kristo, nakaambit sa kinaiya ni Kristo. Unsaon man aron mahiusa kang Kristo? Pinaagir sa pagtuo? Nagsugod diha sa pagtuo nga mobuhat sa iyang gituohan. Kung dili mo buhat, mao nay mga problema nganong ang debate about salvation dili mahuman. Kay ang uban nakapokus lang sa pagtuo, ang uban sad gikan sa pagtuo hangtod nga gidiscuss ang uban nga gikinahanglan nga masabtan ikinabuhi. Mao na nga lain-lain og nasabtan ang mga tao. Kanang Mateo 5:48, Roma City 15:20 o Roma 3:22, wala na mag kasumpaki. Lain-lain ang diskusyon diha. Kay ang uban manggod mga kaigsuonan,
kana bitang wala nila kuhaa ang ila ang gipasabot yun sa Biblia. Si Jesus sa Mateo 5:48, sa iyang discussion pa lang, iyan ang ato nang masabtan nga duha gyapon ka klase ang kinaiya sa tao. Pero naa sa tao ang desisyon. Naa sa tao ang desisyon. Kaingon siya nga, parian ninyo ang balang espiritu. Pag mahingpit ka mo, kay ang inyong amahan hingpit. But ipasabot, oy, ikaw kay ning tuo na ka, pwede na kang magmahingpit. Gawas ni adtong wala mo tuo, di gyud na mahitabo. Si Pablo nga ming tuo, iyang nabantayan nga, uy, kung naan ako ang akong pagkatawanon, makabuhat ra gyapon day kog sa. Bisan ikaw, bisan ako, nagtuo tas Ginoo, nagpabautismo na ta, nagsunod na tas kinatibuk ang basahon sa Biblia. Pero timan ini, kung mo gamiton gyapon nato ang tawhanong kinaiya, makasa gyapon ka. Kay ang tawhanong kinaiya naman ang pagpangibog. Sayon kaayo pag-ila sa tawhanong kinaiya. Matud pa sa sulat ni Apostol Pablo, Galacia kapitulo 5:19. Bisan kapila pa ka mapastor, bisan kapila pa ka maordin. Bisag nahimo pa kang bisya, pahimo kang doctor of theology, nahimo ba kang obispo mga kaigsoon sa pana diha. Kon gamiton gihapon ang tawhanong kinaiya, ang may tabuan na naagyapon ang kaulag, naagyapon ang kaibog, naagyapon ang pangibog-ibog, naagyon ang tawhanong tawhanong mao man ay gipakita, mao na niingon nga tungod kay ikaw naman iya sa Dios, ikaw iya naman sa Dios, ako iya naman sa Dios, panganing kamutin ninyo nga mahimo mong Dios nun. Diba no? Kung dili maning kamot, muna nga, naa sa tao ang kanabitang, munang kita'y mo'y paninglan. Kita mo'y paninglan, pangitaan sa Dios. Gitudloan na tagtarong. Gawas lamang kung wala tatudloig tarong. Kay ang giingon sa Ezekiel, katong mga manok magtutudlo maoy paninglan. I hope naamoy nakuha nga mga mensahe. Okay. Unya, naapay mga pangutana diri. Ako ang tagdon mga pangutana lang usa ha. Mangita kog naabay mga pangutana diri. Dili lang usa ko mo atiman sa mga request awit makalangit. Diri si Alberto Dihar, tungod na pastor dili kay human sa pagtuo wala nay buhaton. Mubuhat gyud ta subay sa pulong sa Dios. Mao na. Mao na sakto gyud na Brad Alberto Adihar. Kay kon moingon tang nagtuo niya wa ta magbuhat. Gyud nang limbong ra gyud ana. Nang limbong ra gyud ta. Nagtuo tas Ginoo niya. Musumpaki ta, musupak ta anang bautismo. Iya gon nang sugo. Di man na sugo sa mga apostolis, dili po na sugo sa mga presyo. Sugo na ni Jesus Christ. Ing tuo man dagoy ta ni Jesus. Nga mo'y huhatag na to galuwasan. Nganong dili man ta magpabautismo. Kay dili kuno apil sa gospel. Nga unsa gon na tim pagka layo ara. Ang sa Ginoo diri. Good evening pastor, salamat sa Ginoo nagsaad nasad ka naga sa pulong sa Ginoo nindot manginabuhi og minatarong subay sa kubuton sa Dios. Naa ka sa pagpugong sa imong kaugalingon. Ingon nga mahadlok ka sa Dios. God bless pastor. Kauban sa imong pamilya Watsing Prampurok, Pandian, Gilabangan, General Santos. Tinuod gyud. Kinahanglan magkinabuhi tang matarong uyon sa kubuton sa Dios. Ni unsaon man aron masayran nato ang kubuton sa Dios. Kay usahay kang tawo ra ba kusog ka ining mangangkon. Kining ato kung kining kuno ato ang paghuna-huna, naara magyud na nato. Mao bitaw nang matagkaron og unya ato agyong itugyan sa Ginoo tong kinabuhi. Lord, ilid na pod ko Lord. Wa gyud koy mahimo kon wala ka. Matag adlaw gyud nato na buhaton. Inighuman natog mata.
mangayo gyud tagiyas Ginoo. Mangayo gyud tagiyas Ginoo. Unsa buot pasabot sa pagkabahin-bahin pastor? Kanang murag ako naman yung na-discuss. Kanang pagkabahin-bahin, kana bitawng nagkatibulaag ay kanang ni-separate ang usa, ni-separate pod ang usa. Kanang lain-lain sila og mga diskusyon. Maayong gabi pastor, tan-aw ko imong live, request kog dili makawang. Okay, maayong gabi ni Sister Maricel Henriksen. Ang inyong mga request awit makalangit, dili lang usa na ako pagtagad ha kay ganina wala gyud ta kahisgot mga kaigsonan hangtod naabtan ko og burn out. Wa na gyud ta kahisgot mga kaigsonan sa pulong sa atong buhi nga Dios nga mao gyud untay angay natong masabtan diha sa Efeso kapitulo 6. Unang ato rong ipadayon. Ato ning ipadayon mga kaigsonan kining paghisgot sa pulong sa Ginoo. Okay. Ang ato rong hisgutan mga kaigsonan mahitungod sa ginikanan og sa mga anak. Unya samtang mag-discuss ta mga igsoon, ako ra pong entertainon ang inyong mga pangutana o kaha mga mensahe nga naghisgot sa mga mensahe sa Biblia. Ang pagtuo nga walay buhat patay, ang pagtuo uban gyud og buhat. God bless pastor, thanks words of God. Gina-remind gyud ta agikan ni Mama Mi Insoy. Okay. Gahulat lang ko sa inyong mga mensahe. Pagkanindot sa pulong sa Ginoo nga imong gidala, pastor, klaro kaayo og masabtan dayon. Pastor, sala ba na kung akong ginikanan sila Katoliko o niya ako born again? Dili na sa sala. Sala kung dili na nimo sila sangyawan. Pero kung born again ka, sangyawi sila. Mutuo man sila sa dili, importante, padayon mo silang sangyawan. Sangyawi sila uban ang gugma. Anya dada kanunay sa mga pagampo. Dili man na sala. Dili na sala. Kay gawas kon ikaw mo'y ginikanan. Wala nimo matudlo imong mga kabataan, ikaw na born again, nahimo silang Katoliko. Kana naagyud kay kulang sa pagtudlo sa imong mga anak. Pastor, sala ba kung akong ginikanan sila Katoliko o niya ako born again? Dili na sa sala. Kay ikaw may naulahi nga tao kaysa ilaha. Gawas lagi kung ikaw ginikanan o niya ang imong mga anak na himong Katoliko, responsibilidad na nimo. Maayong gabi Pastor Gideon, ngutana lang ko kining mga damgo tanan ba na ikahulugan? Kay nagdamgo ko nga ako daw kwintas gikuha sa laki nga wala pod ko kaila og nagpakiluoy daw og dili na lang ko unsaon kay ihatag ra nagkwintas unsa may buot pasabot. Okay. Kay nangutana ka nga ang tanan bang damgo unsa giingon dire? Kining mga damgo tanan ba na ay kahulugan? Dili tanan nga mga damgo na ay kahulugan. Dili tanang damgo dunay mga mensahe. Ako takang pasabton nganong moingon ko nga dili tanang damgo dunay mensahe. Nay nagdamgo ka nga tungod sa imuhang sitwasyon sa pagkatulog, or either natulog ka nga wala day maghabol, nya gitugnaw ka, ay kabantay mo sa mga bata nga magdamgo nga nangihi gyud di ay. Kay ang mata manggod kinahanglan sa monitoron. Before na sila matulog, dapat imo gyud na silang paihion. Panghi sa mo daan, isa mo matulog. Labi na kung lapoy kay na sila sa ilahang duwa, di man na sila diretso naman na silang tulog. Mao na nga imo gyud na silang monitoron, panghi sa mo daan para di mo kaihi. Kay kisa magod wala kaagig bata. Ako sa una magdamgo ko nga mangihi, nangihi gyud di ay. Tinuod na. Nga nagdamgo ko nga perti na kong ulawa kay nangihi ko niya na ay nakakita. Perti gyud na kong ulawa sad kay naampo may bisita ato niya. Nabasa man gyud ang banig kay nangihi man gyud perti mangihi ana na siya. Napoy mga nagdamgo ka, depende sa imuhang sitwasyon. Pero kung magbalik-balik na gani ang damgo, bantayan na kay na. Doon na mga mensahe. Magbalik-balik na gani ang damgo. Nya labi na kung
magdamgo mga kaigsuonan nga maghisgot sa kahimtang. I-share lang yun diri sa atong programa ang inyong damgo. Ako ang gihangyo matag-usa sa pag-abli sa inyong Biblia diha sa Efeso Kapitulo 6. I hope si Sir Belenario, no, Escape Florentino, maka-message ka diri ug unsa pay mga pangutana nimo. Pwede ra gyud natong mataga ang pagtagad. Si Inday Dorlin ning Cabo matud pa, amin pastor, good evening. Salamat sa Ginoo nakaabot pa ko sa imong live. Gikan mi nag-prayer meeting. Wow, no? Salamat kayo sa inyong kakugi. Ang Dios magapanalangin kaninyo ug nakita sa Dios ang inyong mga sakripisyo. Ug ako nagtuo nga gitubag sa Ginoo ang inyong mga pag-ampo. Ug ako nagtuo nga nakakat-on na gyud tang tanan kung unsaon nato pag-ampo ug kinsay dapat nato iampo. Unang Timoteo Kapitulo 2, kinahanglan dili nato kalimtan ang pag-ampo sa Dios alang sa mga katawhan sa Dios ug sa mga pangulo sa nasod man bisan sa mga kasibahanan. Sa Efeso Kapitulo 6 versikulo 1 ug 9 ang gihisgutan dinhi ginikanan mga anak. Mga anak ginikanan. Ang gihisgutan dinhi mga kaigsuonan sa mensahe ni Apostol Pablo mga responsibilidad sa ginikanan ug sa mga bata. Naay nangutana mga kaigsuonan o naay pangutana nga ang bata lahi gyud og kinaiya sa dagko. Children and adult dili gyud na sila pareha og kinaiya. Di gyud na sila pareha og kinaiya. Naay mo ingon nga hain man kunoy kana bitang daling makakaton or hain man hai kunoy insaktong tudloan ang bata ba og ang dagko. Kung imong lantawon ang Biblia sad, dili na siya pwedeng tubagon kanang klase nga pangutana. Kay kung miingon tang bata, miingon tang dagko kay daling makasabot, dili man po na maoy gitudlo sa Biblia. Kay kung moingon punta nga bata ang tudloan, ang giingon mapud sa Biblia nga ang mga batanon angay gyud magpadayon sa pagkaton. So gikas pagkahimugso, pagkabata, pagkabatanon, hangtod mahimo silang ginikanan. Gani napay ginikanan nga angay gyud tudloan. So ang pagtudlo mga kaigsuonan kung imong tan-awon, wala say hunong samtang do na pay kinabuhi ang tao. Gikas pagkatao, hangtod kanang mahimo siyang bata, mahimo siyang batanon, hangtod mahimo siyang ginikanan. Ang pagtudlo magpadayon samtang kita may gininhawa pa. Maunay insakto. Wala tay dapat dili ta dapat mutubag mga kaigsuonan kung dunay mga pangutana nga kana bitawng wala tay piliong tubag kumbaga kung naay mangutana nga hay may insaktong tudloan ang bata og batanon. Dili ta dapat mupili sa duha. Kay dili na mo gitudlo sa Biblia. Mao nang magbantay ta sa mga paggamit sa atong tubag og pagpaminaw sa mga pangutana. Sige. Wala pa yung mga pangutana kaayo, no? Sige. Padayon ta sa pag-discuss, no, sa Efeso Kapitulo 6 versikulo 1 hangtod sa 4. Diha ra sa takotob kay ang 5 hangtod sa 9 mga ulipon na sad og mga agalon. Sunod na sad nato ni nga panag-uban. Ato naman tong hisgutan ang asawa ug ang bana. Nya dili maayo mga kaigsuonan nga ang bana dili gyud mo suporta sa paghatag og kaanyag sa asawa. Kay bisag unsa pa na kaanyag ang imong asawa, unya wala na nimo tagaig pang maintenance. Maintenance para ilok, maintenance para sa buhok. Wala na nimo na palitig sudlay ug pugong, magkakalkag ra gyud ang agi ana. Unya pagkaon dapat insaktog pahuway.
ang mga bana muatiman gyud na sa asawa. Dapat tagaan nilag pahuway ang baang asawa. At isim time sad ang asawa sad muhatag pog pahuway sa bana. Dili kay sugo na sugo kay tahod lagi. Dili na mao. Dili na mao. Versikulo 1 ingon dinhi, mga anak, sanglit mga Kristohanon man kamo. Sundan ninyo ang inyong mga ginikanan, kay mao kini ang husto. Ang unang sugo nga dunay saad, mao kini. Tahura ang inyong amahan og inahan, o kini ang saad, aron ka mabulahan og mataas ang imong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Versikulo 1 hangtod sa versikulo 3, mensahe ni para sa mga kabataan. So doon naman mo'y mga kabataan diha. Doon na may mga naminaw siguro nga mga kabataonan para inyo ni. Para nis mga anak. Dinhi giklaro ang mensahe ni Pablo para sa mga Kristohanong tao. O para rani sa mga Kristohanon ha. Dili ni siya pwede magamit sa mga dili Kristohanon. Timan nini ha. Kamong mga anak, kamong mga batanon, mga bata man nga makadungog karon, makasabot na. Gikan sa mga bata basta kay makasabot na. Para inyo ni nga mensahe. Kamong mga batanon, paminaw mo ani. Kay mao ni Yahweh aron mahimo mong bulahan. Mao ni Yahweh aron kamo magpuyo sa panalangin sa Dios. Pero timan ini ha, kining maong mensahe para lamang ni sa mga Kristohanong pamilya o Kristohanong ginikanan. Dili ni sa pwede nga i-apply sa mga dili Kristohanon nga mga ginikanan. Kay kon ang mga bata o niya ang ilahang mga ginikanan dili Kristohanon o niya ato silang tudluan, ang Biblia nag-ingon biya dong day nga sundal gyud inyohang mga ginikanan kay ug inyo nang sundon panalanginan mo sa Dios. Mapugos tawag sunod ang mga anak. How about nagbisyo ang ginikanan? How about kon ang mga ginikanan dunay mga gidili nga mga kanang mga bisyo nga gidili. Unsa man na kanang mga kanang maka-addict. Okay, butang na to kanang maka-addict. Nagbisyo sa mga maka-addict nga butang. O niya gitudluan sila sa ilahang ginikanan sa dili maayo nga buhat. Kay ngano? Dili lagi Kristohanon. O niya ato silang tudluan, sundaragi. Sundara gyud ang inyohang ginikanan, inday, dudong. Ang mahitabo, nakaangin pa kanila para mahimo silang dautan. Maoning kining maong mensahe para rani sa mga Kristohanong ginikanan. Kamong mga kabataan, ang inyong mga ginikanan nga Kristohanon but ipasabot walay bisyo, walay illegal nga mga gipangbuhat, ayaw gyud ninyo pakyasa ang pagsunod kon ang inyong mga ginikanan Kristohanon. Ngano man kanang tinuod nga Kristohanon ha. Kay ang ginikanan nga tinuod nga Kristohanon nagsudod na sila sa mensahe sa Dios. Kitang mga ginikanan nga Kristohanon, siguruho nato nga doon natay nakatunan sa mga pagtulunan sa Dios, sa mga pagtulunan, mga pamaagi sa atong Ginoo nga atong gialagaran. Kinahanglan makakaton ta sa pag-apply pagkinabuhi nga makita gyud sa atong mga kabataan.
dapat ang ato ang mga pagtulunan dili gikan sa tao, kun dili gikan sa Dios. Responsibilidad sa ginikanan ang pagtudlo gyud sa mga kabataan. Trabaho ni sa mga ginikanan. Ikaw ug ako nga nahimong amahan, kamo nga nahimong inahan, responsibilidad ni nato ang pagtudlo sa atong mga kabataan. Og ang dasig sa Dios sa sulat ni Apostol Pablo nga ang tanang mga kabataan kinahanglan mo sunod gyud sa mga ginikanan. Ingon siya dinhi, sundan ninyo ang inyong mga ginikanan kay mao kini ang husto. Si Apostol Pablo nagtudlo niini alang sa tanang mga Kristohanon kung unsay husto nga angay buhaton, nga angay bansayon, ipraktis sa mga kabataan ang pagsunod sa mga ginikanan. Dapat ang mga kabataonan o ang mga kabataan nato, tudluan nato sila, pahinumduman nato sila. Wala sila'y laing sundon, dili dapat sila musunod sa mga barkada. Ato silang pahinumduman nga kamudong, kamuinday, ayaw gyud sundagan ninyo ang mga barkada. Kay kami nga inyong mga ginikanan, wala mi kakita ni makasiguro kung ang inyong mabarkada maayo bang tao. Dapat ato silang dasigon sa pagsunod nato natong mga ginikanan. Pero siguruhon nato nga mga Kristohanon ta. Ang pulong Kristohanon nagkat-on og nasayod sa pagtulunan ni Kristo, sa mga mensahe ni Kristo, sa mga pamaagi ni Kristo. Dapat na master na nato ang mga mensahe sa Dios. Mao bitaw nang kinahanglan walihan ka. Mao bitaw nang kinahanglan sa matag Domingo nga musimba ta sa Dios. Ang pinakaimportante gyud mao ang pagpaminaw sa pulong sa Dios, kay diha sa pagpaminaw diha ta makakat-on, mahitungod sa mga pagtulunan og mga mensahe sa Dios nga atong gilagaran. Ug mao nay atong i-practice, ikinabuhi. Kay damor nato nang ikinabuhi og damor nato nang i-practice, damor nilang makit-an, labaw na pa nato silang gitudloan. Kay unsay nakita sa atong mga anak, maunay ilang makatunan. Unsay ilang nakita og ato pag yung gitudlo, dali silang makakaton. Kinahanglan kitang mga ginikanan, kinahanglan maayo tang ehemplo. Maayo tang example sa atong mga kabataan. Sa alang sa mga kabataan nga naminaw karon, kamo dong, kamo mga inday, kung ang inyohang mga ginikanan Kristohanon, sundan ninyo. Pero kung ang inyong mga ginikanan palahubog, hinabako, ayaw ninyo sunda. Kay dili na maoy gitudlo sa Biblia. Kay kining maong mensahe alang lamang sa mga ginikanang Kristohanon. Mga anak sanglit mga Kristohanon man kamo, sundan ninyo ang inyong mga ginikanan, kay mao kini ang husto. Kay ngano man, si Apostol Pablo manggod nakakita siya sa kinabuhi sa mga Kristohanon, dili lang sa lugar sa Efeso, kundi sa Galacia, sa Corinto, ug uban pang mga lugar diin nagtukod siya mga tigumanan aron mapadayon niya pagsangyaw ang mga tao sa pulong sa Dios. Mismo si Apostol Pablo nakakita siya nga dunay mga Kristohanon nga wala mo sunod ang ilang mga anak sa ginikanan, kundi ming sunod sa mga barkada. Hinumduman nato mga kigsunan sa atong sitwasyon karon, daghang mga batan-on nga mas close pa nila ang barkada kaysa ilang papagmama. Tanawa kuno ang inyong mga anak. Ang inyong mga anak, close ba ninyo? Kung dili gani na close ninyo, bantay. Kay duna na sila'y close kay kaninyo.
ug ayaw tuguti nga mas close sila sa ilang barkada kay kaninyo nga ilang mga ginikanan. Kay kung dili mo close sa inyong mga anak, ang gipasabot ana mga igsuon ko sa Ginoo, wala na sila musunod totally ninyo kung dili tuan na minaw sa ilang barkada. Kay mas komportable pa sila sa ilang barkada kay kaninyo. Ug usa ka na kailhanan nga dili maayo nga ilang padulngan. Dapat kitang mga ginikanan maoy ilang ihemplo, maoy ilang close. Mao ni atong tun-an karon. Unsa may mga pamaagi aron maklos nimo ang imong mga anak. Kamong mga papa, kamong mga mama diha nga naminaw karon. Mangutana ko ninyo, close ba ninyo ang inyong mga anak? Kay kung dili gani close ninyo ang inyong mga anak, basi nakita sa inyong mga anak nga dili mo close sa inyong pamilya kay duna pumoy close nga barkada. Mas taas mong panahon, mas happy mong mga ginikanan sa ubang mga tao kaysa inyong mga anak. Hinumduman na to ha, ang atong mga anak nagtan-aw na sa unsay atong gibuhat. Kung kitang mga ginikanan dili gani ta concern sa atong pamilya, dili gani makit-an sa atong mga anak nga concern ta sa atong pamilya, dili pod na sila magpakabana sa ilang pamilya. Mas magpakabana sila sa ilang barkada kay ma-feel pa nila nga mas concern ang ilang barkada kay sa ilang mga ginikanan. Munang kabantay ta nga dunay mga ginikanan nga dili na paminawon sa ilang mga anak. Asa man sila nakakapon? Simpre sa ilang ginikanan. Kay nakakita sila nga ang ilang mga ginikanan mas close ang ilang ginikanan sa laing tao kaysa ilang pamilya. Diba daghan kaayong mga ginikanan? Grabe kaayong maka-smile sa laing tao? Grabing maka-smile, Brad, ari Brad! Uniyag na aga ni anak mo tiyong, nganaw naman ka dere. Sama-sama maka. Bati kaayo ng inanak nga kinaiyak. Maura ba na'y kasagaran nga makit-an nato sa mga ginikanan? How about ninyo mga igsoon? Nangandoy ba mo nga ang inyong mga anak mo sunod ninyo? Kung nangandoy mo, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, paningkamuti nga maklos ninyo ang inyong mga anak. Himo ang suod ninyong higala ang inyong mga anak. Nga ma-feel sa inyong mga anak nga higala mo. Kay kung dili gani na nila ma-feel, mangita na silang tao nga mahimo silang komportable. Hinumdumi ang atong mga anak sama nato nga nangitag kalipay. Malipay di ay ka anang tao nga singkahan ka? Malipay di ay ka anang tao mga kaigsuonan nga di ka antigong mo hapuhap? Siyempre, atong muduol gyud ka atong muhapuhap nimo. Brad, padayon lang Brad. Dong padayon lang. Wala magpasabot nga wala tay katungod mo kasaba. Pero kung mo kasaba tag anak, dapat ato silang sultihan nganong ato silang gikasab-an, tapos ato gyapon silang amiguhon, amigahon. Mga igsuon, kung nangandoy mo nga mosunod ninyo ang inyong mga anak, mas labaw nga nangandoy ang Dios. Kay dili gusto ang Dios nga ang atong mga anak dili makabaton og panalangin.
Dili gusto ang Dios nga ang atong mga anak dili mo taas ang ilang kinabuhi. Gusto ang Dios nga ang atong mga anak iyang mapanalanginan. Gusto ang Dios nga ang atong mga kabataan mutaas ang ilang kinabuhi para makasaksi pa sila sa pagkamaayo sa Dios, para mas makasaksi pa sila sa pagkagamahanan sa Dios nga atong gilagaran. Usa nga gikinahanglan natong buhaton, dasigo nato sila nga kita mo'y ilang sundon. Dili ang ilang mga barkada, dili ang ilang kaugalingon. Kay ang ilang kaugalingon kung atong bantayan ang atong mga kabataan, hingibugon kaayo ang mga kabataan. Matagkaron og unya bisag unsa na lang na itudloon. Kung muhatag ka sa ilang pangayoon, dapat naa kay eksplanasyon. Katong dana nato mga ginikanan ang pagtudlo sa atong mga kabataan. Ang atong responsibilidad dili lang ang pagpakaon nila, ang paghungit, ang pagpangitag sudan, ang pagpangitag kanon, pagluto o paghakad nila. Ang pinakaimportante na ato silang matudluan sa balaang kasulatan. Nga magtubo sila nga walay laing sundon kundili kita nga ilang mga ginikanan. Mangumusta ko sa inyong mga kabataan. Gisunod ba mo sa inyong mga kabataan karon? Kung wala mo sunda, dili mo nila higala. Wala mo'y panahon nila. Maunay sayop sa mga ginikanan. Gatuo ang mga ginikanan, kasagaran, nga kung manarbahog abroad, magpadalag kwarta, insakto na, grabe na ang ilang nahimo. No, wa mo'y nahimo. Kay ang tinuod nga ginikanan nga naay nahimo, nagtudlo sa mga kabataan sa pulong sa Dios. Maunay tinuod nga mga ginikanan nga dunay nahimo. Pero manarbaho ra mo, hatag ra mo ditso, palit didto, inyo rang gidaot ang kaugmaon sa inyong mga anak. Kay nga naman, inyong gi-spoiled ang inyong mga anak. Wala ninyo trininga ang inyong mga anak. Unsaon man nila pagsunod ninyo? Kung dili sila kasunod natong mga ginikanan, unsa may ilaon yang kaugmaon? Munang kabantay ta, daghan kayong mga anak nga tagas kaig pangandoy ang mga ginikanan, kutob ras pangandoy. Nangabuntis ra ditso. Kay nga naman, masuod sa ilang ginikanan, masuod nila ang ilang barkada kaysa ilang ginikanan. Damo na sila'y mga problema, adto sila mo duol sa ilang mga barkada. Kung makabarkada sila buaya, panabdusan na sila. Ha? Kasagaran sa mga ginikanan, di mo dawat. Pero isa mo dawat, og nanay apo, saan taman, nanganak naman. Maunang ang giingon sa Biblia, mga ginikanan, tudluin ninyo ang inyong mga anak. Mga ginikanan, hatagig panahon ninyo ang inyong mga anak. Dapat kitang mga ginikanan ang priority nato ang atong mga anak. Kung moingon tang priority nato ang atong mga anak, tudluan nato sila sa pulong sa Dios. Panguluhan nato sila nga doon na sila makatunan. Sa kahimtang sa pagpuyo, kung unsay atong nakatunan, ato kining itudlo nila. Kabalo ba mo? Kanang musugo kas imong mga anak, hugasin ni dong, hugasin ni day,
usa na kamaayong training nila. Kani unsaon paglaba, unsaon paglungag, unsaon pagluto. Usa ka na ka best nga training. Kay ang atong nakatunan, wala nato idalo nila. Akong mga pagdasig, mga mama, mga papa, ihatag ninyo ang inyong panahon para sa inyong mga anak. Ayaw ihatag sa cellphone. Ayaw ihatag sa social media ang inyong pagkaginikanan. Ihatag sa inyong mga anak ang inyong oras. Kay nanginahanglan sila sa inyong oras. Mao nang niingon ang Biblia diha sa Deuteronomio kapitulo 6, gibalik po na sa kapitulo 11. Deuteronomio kapitulo 6. Sa mga ginikanan, ingon dinhi mga kaigsuonan, dakong sugo, pag abot sa 5, higugma ang Ginoo nga inyong Dios sa tibok ninyong kasing-kasing, kalag ug kusog. Ayaw ninyo kalimti kining mga balaod nga gihatag ko ninyo karon. Itudlo kini kanunay sa inyong mga kabataan. Unsa may gikinahanglan aron matudlo nato kining mga pulong sa Dios? Time, oras, panahon. Inap na ba, mangutana ko ninyong mga mamag papa, insakto na ba sa alang ninyo kanang paghatag og kwarta? Kanang pagpa-eskwela? Kanang pagpakaon? Daghan kay mga mama nga ako madunggan nga nagbagulbol. Gihatag na nako tanan pastor. Gipalitan nako nagmaayo sila. Pina-eskwela. Murag hilas kaayo sa ilang nahimo ba? Mura bag naanay pagpamuyboy ug pagpangwinta. Kung maura na atong nahimo, ang paghatag nilag kwarta, hinumdumi, wala pa na sila'y kaalam unsaon pag-manage ang kwarta. Sa atong paghatag nila, gitudloan ba nato sila unsaon pag-manage? Unsaon na aron mapanalanginan sila sa kwarta nga atong gihatag nila? Mga igsuon, ang pinaka-importante nga responsibilidad natong mga ginikanan, ang paghatag og oras sa atong mga kabataan. Ato silang tudluan, ato silang kuyugan, ug ato silang ikuyog. Sa tanang trabaho nga atong nakatunan, dili nato idalo nila. Dapat ato ning i-share ngadto nila. Kanus apan man nato ni sila tudluan kung naa na sila'y nakatunan, dili gikan sa ato ilang mga ginikanan, gikan sa ilang mga barkada. Kung gikan kanis mga barkada nila ang ilang nakatunan, una sa tanan nga imong makitaan na nana sila'y bisyo. Nana na sila'y bisyo. Pag naana gani bisyo ang mga bata, gahi na diri, gahi na nang pasabton. Igo raw niya kang muhilak. Magpulos ba ng inyong paghilak? Magpulos ba ng inyong pagpatulo sa inyong luha? Dili. Katong mga mapuslanon dapat maotoy ato ang i-apply. Mga Kristohanon, mga papang, mga mama, responsibilidad nato ang pagtudlo sa atong mga anak sa pulong sa Dios. Mao na ako advice, pag manimba gani mo,
paminaw gyumos pulong sa Dios para doon na mo itudlos mga bata. Damor mong motudlo, damor mong makakaton. Damor mong makakaton kay madasig mos pagtuon sa pulo nga inyong nadunggan sa matag Domingo bisan diri sa atong programa. Hinumdumi, the first ministry sa mga ginikanan, atong mga anak. The first ministry, our family, ang atong pamilya. Problema, kay daghan kayo mga ginikanan nga nindot kay mo smile sa laing tao, nindot kay mo katawa, pero naa na gani anak, mausob ang pamustura, labi na kung mangayo ang anak. Na po ka. Ginaana ba ninyo pagtudlo ang inyong mga anak? Doon na joy anak pastor nga Swael, bisan unsaon pag latigo sa pulong sa Ginoo. Musuki jod tungod kay nakabarkadag unbeliever. Pangutana, nganong nakabarkada mag unbeliever? Gikan sa iyang pagkamugso na nasa iyang unbeliever nga barkada? Gikan sa iyang pagkabata, unbeliever na iyang barkada? Mangita gyud nagbarkada kung dili mo niya barkada. Maubitaw ng kitang mga ginikanan, dapat kung naay barkada ang atong mga anak, wala na ilaing pinakadabis nilang barkada, kita ng mga ginikanan. Kita ng mga ginikanan. How about maingon ra pastor? Okay ra na pastor kanang itdadon ra ako nas pagampo ako mga ginikanan, ako mga anak. Gamahanan ang Dios. Mogamit tag bersikulo. Bisag unsay atong pangayoon, pinaagi sa atong pagtuo, pinaagi sa ngalan ni Ginisus, ihatag yun na sa Ginoo. Mabag-or lagi natong mga anak. Iagira na tos mga pagampo. Tinapulan nga style. Kung doon na kayong pagampo para sa imong mga anak, dapat gitudluan ninyo sila. Responsibilidad nato kining natong mga ginikanan. Okay. Panultihon 22:6. Hatag tag bersikulo. Panultihon 22:26. Okay? Panultihon 22:26. Aritas mga bersikulo. Asa naman tong 22:6. Tudloi ang bata kung unsaon niya pagkinabuhi o hinumduman niya kini sa tibok niyang kinabuhi. Naabay giingon diri nga iampo ra inyong mga anak para makakaton sa pagkinabuhi. Kitang mga Kristohanon, kung naatay mga pagampo sa Dios para sa atong mga anak, labaw na tong paningkamutan nga doon na tay time nga matudluan nato atong mga anak. Tudloi ang bata ha, wa pa nay barkada, siyempre wa pa nay barkada, under control pa na sa mga ginikanan, bata pa eh. So naa nato ang kulang, ang kuno nato kung naamay mga bata nato nga Swael nakabarkadang mga unbeliever tungod na kay kulang tas pagtudlo nilas bata pa sila. Busy ra siguro kas trabaho, kana kung busy gyud tinuora. Kay kung tinuod tang busy nga trabaho, ang pinakadabis nga trabaho, doon na tay trabaho para sa mga anak. Kanang nagtrabaho ta sa pagtudlos atong mga anak. Tudloi ang bata kung unsaon niya pagkinabuhi. Wala sa moingon nga tudloi ang inyong mga batanon. Inig kabatanon na mo'y tudlo.
ini kabatanon na isa tudloi. Kadaling makakaton, daling makasabot. No. Tudloi ang bata kung unsaon niya pagkinabuhi. Unya hinumduman niya kini sa tibuok niyang kinabuhi. Kung wala nato tudloi ang atong mga anak, kay nagtuo ra ta nga pabalonan ra tos pagkaon, okay na. Naarata ikapakaon nila, naarata ika-bisti nila, ika-uniforme nila, ika-gastos eskwelahan. Si ma'am og si Serlay bahara ana, o si pastor. Mga kaigsuonan, dili na maoy gitudlos Biblia. Trabaho natong mga ginikanan. Muna kung kamo nga naas abroad, ayaw mo pagsalig sa inyong kwarta. Daghan, timani ha, daghang kinabuhi na daot sa kwarta. Kay nga naman, walay nakatunan ang bata kung dili nato sila tudluan. Munang kamong naas abroad, labi na gyud ang mga ginikanan nga nas Pinoyanan. Ang pinaka the best nga trabaho mao'y i-priority. Wa nay lain. Nga kitang mga ginikanan mutudlo gyud sa ato mga kabataan. Unya, ato silang himuong higala. Himuon nato silang higala. Ato silang ibanding. Pangutanon nimo ang imong mga anak, mangutana sa na nimo. Mangutana po na sila nimo pagkaninduta. Unya, imo na silang istoryaan. Ug naa sila'y mga dula, imo silang sabayan. Unya, kung imo na silang, kung makakita po na sila nimo, ganahan na silang makakaton. Kabantay mo mga kaigsuonan. Ako, na may duha ka anak, unsay akong buhaton na nila. Buhaton na nila. Pero kung makakita na ko nga naa sila'y gibuhat nga wala na ko buhata, kabalo ko nga nakuha na nila ni sa ilang mga barkada. So unsa may akong buhaton, ako ra silang pasagdahan. Unsa may akong buhaton, unsa may inyong buhaton, inyo ra silang pasagdahan. I-correct nato sila. I-correct. Kay sa atong pagtudlo nila, di na nila kalimtan. Ila nang hinumduman. Samtang magdako, magtubo sila, maunay mugiya kanila. Muna nga, ingon ang Biblia mga kaigsonan, Episo 6. Mga anak, sanglit Kristohanon man kamo. Sundan ninyo ang inyong mga ginikanan, kay mao kini ang husto. Kanang sunda, dapat naa sila'y nakita eh. Kung ang ilang nakita mga kaigsuonan, sa ilang mga ginikanan, mas happy ang ginikanan sa mga tao. Ngaya kaya sila sa mga tao. Inikatulog, diha sa pamilya, way tagdanay. Walay, yung good morning dong, good morning day. Dapat, before matulog, good night. Dungan mo sa pag-ampo. Unya, good night kiss. Kiss ko, nak. Wow, kanindot anak. Kanang, close good mo sila ba? I-practice na mga inahan. Mga mama, papa, muani lagi mo anag maayo. Ako mo ingon gyud kong 100%. Pag kitang mga ginikanan, tarungon ra gyud natog pagdumala ang atong mga kabataan. Makakita ta nga sila panalanginan sa Dios. Makasudong ta nila nga sila ubanan sa Dios. Nganuman magbahadlokon man sila sa Dios. Nya dili nato tugutan nga ang ilang mga barkada mao'y ilang sundon. Unsa may angay natong buhaton aron dili nila sundon ilang barkada. Dapat ang atong mga anak wala na'y pinakamaayong barkada nila kung dili kita na. Kay kung naaman sila'y barkada, siyempre naaman na sila'y barkada.
Pero mas pilion ta kay pinakadabis man tang barkada nila. Kanang kaduulan bitaw ta. Kay kung dili ta kaduulan mga kaigsunan, kanang dili ta nila kasuginlan sa ilahang mga kabugaton, kanang ilang mga weaknesses, adto na manugid silang barkada. Dapat mga kaigsunan kitang mga ginikanan, kaduulan ta nila. Na imong tapad, dapat kaduulan ka sa imong mga anak. Kanang makahangyo ang imong mga anak nimo ba? Kanang bitong tudluan nato sila nga, kita mo'y konsultahon. I hope nakuha ninyo kanang nga punto. Ang unang sugo nga dunay saad mao kini, tahura ang imong amahan o inahan, o kini ang saad aron mabulahan og mutaas ang imong kinabuhi dinis kalibutan. Unsaon nila pagtahon kung wala nato sila tudloy? Unsa may ilang sundon kung wala sila nato giyahi? Munang giyahan nato sila, tudluan nato sila sa ilang pagkinabuhi. Kinahanglan katigo silang mo amping sa mga gamit. Basic kay na siya nga kana bitang buuluhaton, tudluan nato sila nga ilang mga gamit, ilang mga duaan, ilang ampingan nya kantigo silang mo tan-aw og unsa kabililhon, unsay mga bili, unsay nganong kinahanglan ampingan. Nya imo ayo ni kalimti ha, himuag yung barkada inyong mga anak. Himo ang barkada. Mga ginikanan, ayaw pasuka ang inyong mga anak. Ayaw palaguta. Hinuon amumaha sila sa Kristohanong disiplina og maayong pagtulunan. So responsibilidad yun nato ang pagtudlo nila og pagdisiplina nila. Ang uban kanang dili bitaw mo buyag, dili mo bunal, kay bawal ang pagbunal. Sa Biblia dili bawal ang pagbunal. Dili bawal ang pagkastigo. Kung imong tan-awon ang Biblia, ingon dinhi sa Panultihon 29:15, ang pagbadlong og pagpanton makaayos sa kabataan. Kung pinatuyangan ang usa ka bata, mahimo siyang kaulawan sa iyang inahan. So kinahanglan ato gyung pantonon, ato gyung tudluan ang atong mga anak. Okay. Ako ni nga pangitaon kining pulong kastigo. Okay. Kining bunal. Ako ning pangitaon mga kigsuonan ha. Kung asa to nako nabasa. Kaing uban maikog kanang murag kung kita magong ginikanan mubunal ta sa ato ang atong anak. Kuan siya kanang sakit kay nato. Kanang labi na kung palangga kay nato atong mga anak. Kabalo ba mo mga kaigsuonan? Sa una, gamay pas David kanang first nako nga bunal, hilak yugo kay ako'y nasakitan. Pero dapat mubunal ka mga kaigsuonan kanang dili unbeliever nga bunal, kanang Kristohanon, biblikal nga pagkastigo. Ang giingon din mga kaigsuonan sa Panultihon 13:24, kung dili mo kastiguhon ang imong anak, kung dili mo kastiguhon ang imong anak, wala mo siya mahala. Apan kung gihigugma mo siya, imo siyang pantunon. Dapat kung mokastigo ka, naakay imo silang pasabton. Imo siyang pasabton, imo siyang tudluan.
para magtimaan. Ayaw kahadlok. Ayaw ka ng kastigo sad nga mura na og kanang tawhanon nga kasuko. Kanang naipagtulunan. Dong pananglitan. Kana dong kung imo ni siyang buhaton sala man ni. Unya unsa may dangatan kung mabuhat nimo ang sala, ang giingon sa Biblia, kamatayon. So para magtimaan ta, ang Dios mismo miingon nga gikastigo ko kamo. Unya giingon sa Biblia do nga kinahanglan kang patunon. Muna kung mabuhat nimo ni, ayaw lang gyud pug buhata. Anaon na nimo pag tudlo gyud. Kanang gugma pag kana bitong pagtudlo nga dunay gugma. Pagpanton nga uban ang gugma. Kay kung dili nato siya pantonon, wala nato sila mahala. Kana bitong spoiled nga pagdumala. Kabantay mo kanang mga ginikanan nga spoiled kaayo og tinudluan. Spoiled kaayo og kanang dinad-an sa mga bata. Kuang gyud, makaingon ko nga lain kaayo og kahimtang. Lain kay kinaiya. Na ang pagkamahitason, na ang pagkagahi. Kana gyud ang pagkagahi. Ya luoy kayo ang mga bata. Luoy kay na sila kung magdako. Pero kung ako mga kaigsunan kung wala ko magdako og kanang disiplina, unsa ka siguro ako ang kahimtang. Ako pasalamat jud ko sa Ginoo nga ako ang mga anak, akong mga ginikanan mo disiplina gyud. Kabalo ko kon angay ba kong bunalan og dili. Unya gitudloan ko unsay akong buhaton kung makasala. Nga ipasaylo, dili na ko buhaton. So responsibilidad yun nato mga kaigsunan una, pagtudlo, pagpanton, pagdisiplina sa itong mga anak. Unya, ang gikinahanglan yun time. Time yun, mga ginikanan. Dili nato bitaw ipanumangil ngadto sa atong mga anak ang atong kakulangon. Dili na to tuuhan nga maog yun na ilang kinaiya, gahig ulo. Kaya na ay mga ginikanan nga sama sa atong nabasa kaganina nga swail. Di yun na mahitabo nga swail kung wala sila nakatunan. Naag yun na sila nakatunan. Ako tagaag pagtagad ag ubang mga kuan akong mga anak pastor sukad pa sa pagkabata nila. Ako sila ginadala og simbahan samtang sila nagkadako. Apil sila sa bulaton sa simbahan hangtod sila hangtod naa sila pamilya. Wow, inana gyud no? Gikan ni Gina Kamahalan, pastor, salamat sa topic karon. Si Gregorio Kiring, salamat sa Ginoo. Si Randy ako pod ni i-replay. Okay. Amin pastor, ako anak giregalohan ako Bible adtong ilang closing. Wow, no? Salamat kay Ginoo pagkanindota. Hindi po pastor love ang kailangan ng anak at oras po. Hindi po pastor love ang kailangan ng anak at oras po. Siyempre, time gyud. Kisa pay na adere mga istorya pero para sa inyo Rich Ivan, he says me sakit ko. Tudluan pastor, kuhaan og tithes ang among gihatag na kwarta sa ilaha. Tudluan pastor na kuhaan og tithes. Kana usas ako ang gitudlo nila ang pagsunod Diyos Biblia. Jesus so ganay angos. Good evening po pastor, happy watching. Ang salapi dadalhin sila sa kapahamakan. God bless pastor. Aslit atindido. Mao gyud. Do na jud anak pastor nga swael bisan unsaon pag latigo
sa pulong sa Ginoo mosuki jud tungod kay nakabarkadag mga unbeliever. Mao na kabarkada man sila unbeliever, pero hinumduman nato wala pa ni sila barkada, dapat katon na sila sa tuwa. Ingon diri okay. Kuan lang ingon si Sir Billanario, dili undangan o pag-ampo. Undangan di gyud undangan pag-ampo, unya di pud undangan ang pagtudlo. Unya ipakita gyud ang gugma. Ipakita gyud ang gugma. Live ministry ang pulong mo kinabuhi ko by Pastor Gideon. Salamat kayo ni Brother Daryl Hiroraga. Janer de la Rosa Estante. Amin tinuod jud sakto kaayo na Pastor Family First Ministry. Ana gyud, no? Dili kay maayong mo tagad sa laing pamilya, unya ang pamilya waday oras. Nya di man na mao nga mo ingon busy as ministry, wala maatiman ang pamilya, dili na siya mao. The first ministry is your family. Kung busy kas ministry, apil gyud na imong pamilya, di gyud na mahitabo nga wa kay oras sa imong pamilya. Karon dako na nakabarkada sa school, muna ato silang giyahan, ato silang panguluhan. Sa gagmay pa mo pirmi nako kamo ginadala sa simbahan, unta mahinumduman to ninyo. Poy, Pirates, Eban, Rekina, hinaot ko mabalik og hikapon sa Ginoo inyohang mga kasing-kasing. Nga balik mo sa Ginoo, pero dili tamo isurrender sa pag-ampo. Gikan ni Irene Marin. Nindot kayo ang tinguha sa mga ginikanan. Tama po Pastor, gikan ni Ashley. Gina kamahalan, naaman may group chat sa akong mga anak, kada Domingo ako sila ginaagda nga magsimba kaming tanan pagka nindota. Wow, nindota no? Nindot kaayo gyud Sister Gina, I'm blessed gyud no kanang mga ginikanan ang ilang ka group chat ilahang mga anak pagka nindota. The first nga naa sila'y group chat ang iyang mga anak. Irinanti Popoy Babatido Manlinumbay. Maayong gabi Pastor, salamat sa Ginoo sa ihang pulong. Salamat gyud, bless kaayo ko. Watching from Sitio Ginitan, Pangalungan, Cagayan. Niya akong mga anak Pastor kay nagpasalamat sila kay gidisiplina nako sila. Sa una gagmay pa sila, dili daw nila maabot kung unsa sila karon. Ana gyud. Kamo mga ginikanan nga naminaw sa ato nga programa, disiplina inyong mga anak. Dili kay kamo mo'y disiplinahon sa inyong mga anak. Ako makita ko mga kaigsuonan, masakitan ko, maguol ko, kay maguol, masakitan, kay naiuban nga mga ginikanan, mubuyag sa ilang mga anak. Musingka ang mga anak. Buyagon kay sigig email, singkahan lang silang mga anak. Kulang nagpanahon. Kulang na sila og kaalam sa pagtudlo silang mga anak. Og kinahanglan gyud kitang mga anak, mga ginikanan may nampuon unya naagi oras sa atong mga anak. Dili kay trabaho. Dapat kung moingon tang trabaho, bisig sa trabaho, usa nga atong gitrabaho ang pagtudlo sa atong mga anak. Atong hinumduman ang unang maestra, ang unang maestro nila kita. Ang unang pastor, ang unang magtutudlo, kitang mga ginikanan. Maubanay nakita nato sa atong pagaginikanan ngadto sa atong mga anak. Dapat mauna ang atong ipakita, nga atong makita sa atong ginikanan, sa atong pamilya. Kamong mga amahan, kitang mga amahan, kamong mga inahan, kita ang number 1 teacher, kita ang number 1 nga maestro, maestra, o kita ang number 1 nga pastor diha sa atong mga anak. Munang magkat-on gyud ta para do na ta itudlo nila. Dili kay trabaho lang, sugo lang. Trabaho kay naipakaon, naipa-eskwela, dili na maoy kanang enough. Dili na kay mauranay angay buhaton. Kung imong lantawon, dili na maoy priority gyud. Dapat ang priority nato nila kanang pagtudlo. Kay basic naman ko ng pagpakaon, basic na di gyud na mahitabo nga kana bitawng malimtan. Hanitin na taana, kabisado na taana nga makapakaon gyud ta sa atong mga anak.
Ang pinaka-importante gyud makatudlo ta nila. Si Kiliste Pargan Ribas Rivolin, salamat sa Ginoo nga nakaginikanan ko og Kristohanon, pastor. Madumduman ako bisan gunami og maglakaw sa akong mama og papa, tudloan mi nila sa pulong sa Dios pagkanindota. Kamong mga ginikanan, ayan na mo pagbisyo, ayan na mo paghubog. Kitaan mo sa inyong mga anak, gunit-gunit mong baso, gunit-gunit mo og tuba, gunit-gunit mo og ilimnon. Yamiran ra mo sa inyong mga anak, inikatiguang ninyo. Kaya nga naman, wala nila ang panalangin. Pero kon kitang mga amahan, kitang mga inahan, ato silang gipanguluhan sa pag-adtog simbahan, nangulutan nila sa pagtudlo sa Biblia, nangulutan nila sa pagdaig sa Dios, nangulutan nila sa pagsunod sa Dios. Moingon ko, bless kayo ka. Kay ini kadagko sa inyong mga anak, panalangin na sa Dios. Og ang panalangin sa Dios moabot pa na ninyo, masinatian pa na ninyo. Munang kamong mga ginikanan, mga amahan, ayaw ninyo panguluhi inyong mga anak og inom, panabako, panugal. Ayaw na ninyo buhata. Gatuo mo nga wala mo'y anihon ana, na mo'y anihon. Kamoy mo sakripisyo sa resultas inyong gibuhat. Maupo na inyong makitaan og mugrabe pa na kung muadto na sa inyong mga kabataan. Munang mga igsuon, kining mensahe sa Ginoo, dili ni pagdaot ninyo, kun dili paghatag ni kaugmaon ninyo og sa inyong mga anak. Gisakripisyohan ako ni tungod kay gihigugma ko kamo. Ni sakripisyo ko sa pagkiguban o pagdiskas, pagdeliver sa pulong sa Dios. Kay gihigugma ko kamo. Sama nga gihigugma nako akong pamilya. Sama nga gihigugma nako ang trabaho sa Ginoo. Tinuod jud, pastor, nga dapat nag-istorya ta sa atong mga anak. Nakita pod sa atong buhat. Kay kun kita nag-istorya nya sukwahay pod ang atong buhat, dili jud na sila masabot. Di na sila makasabot. Bisan unsa lang ang akong anak babae, bisag usa lang ang akong anak babae, pastor, sa panahon makasala among ginamaymayan apan ang tambag sa pulong sa Dios ug human makasab-an pangutan-on namo kung nganong nasuko mi unya among gitudloan nga magsuri jud og aron makakaton. Wow, nana gyud. Mo nay mga ginikanan nga tinuod nga nagmahal sa ilang mga anak. Mo nay tinuod nga mga ginikanan nga nagmahal sa ilang mga anak. Mutudlo gyud sa ilang mga anak. Unya likayan ng pagpamalikas kung mukasaba sa mga anak ha. Likay ang pagpamalikas, kanang pagpanunglo. Kung mukasaba ta sa atong mga anak, kung ato silang disiplinahon, likay. Ayaw tuguti nga makasulti mog dili maayo. Labi nas pagpanunglo ug pagpamalikas. Ayaw gyud ninyo tuguti nga malitok ninyo na dito sa inyong mga anak. Mayong gabi, pastor, wa ko makasunod sa imuhang programa. Nakasabot ko sa imong wali kontima. Maupod na akong tatay, igkagabi idayon katulog, tapukon magampo. Ikabuntag sayo alas 5 sa buntag mag-usami pasalamat ug maopod na akong gibuhat karon. Wow, nindot kaayo no. Nindot kaayo. Mo nay mga nindot nga mga ehemplo, example. Salamat sa Dios sa imuhang ministry, pastor. Pagkanindot sa imong mensahe, tinuod kaayo na imo gisulti gikan ni Sasi kundi. Si Marla M. Idoyan, salamat kaayo, pastor, sa mga pulong nga kanunay nimo gipabati. Tinuod gyud, pastor, kay akong mga anak ginasaligan sila karon, wala gyud mi nila gikalimtan, gisnasuportahan gyud mi nila. Wow, unsa imuhang gibuhat imong anihon. Muawit ko mga kaigsuonan og awit ginikanan. Mo kanta ko mga kaigsuonan og ginikanan. Ako sang
kuanon ang gitara. Before ko manamilit, katong oras diri alas 8 pa man, pero kinahanglan kong mosabay sa akong mga anak sa di pa sila matulog. Ako gi-practice nga kay maluoy ko nila nga maghulat. Unya klase naman sila, mosayo naman silag mata. Manang dili nako patason pag-ayo hangtod alas 9 alas 10 pa ka akong live. Kay mauluoy ko sa akong mga anak kay mosayo man silag mata. Gawas ko wala sila klase. Kay pwede ra na nga pasagdahan ako sila nga dugay matulog. Kay may klase pero inaning klase na kinahanglan ako silang sabayan nga moampo before matulog. Amo na akong gitinguha gyud. Dunay mensahe diri. Okay. Nindot kaayo ang imong wali pastor, mao nga akong mga anak makasabot sila ngano nga nagsigi ko og paggamit sa buluhaton sa Ginoo. Kay nagdako na sila nga sa simbahan, kauban nako sa mga pagsimba sukad kaniadto. Nindot kaayo ang mga resulta. God bless. Wow, no? Salamat kaayo. Okay, ato ang kalipay ang atong mga anak pagkaalagad og Dios. Ako ang kantahon ang ginikanan. Ikaw ginikana, bata mo tudloing, bata mo giyahi tudloing, pamatasan ikaw ginikana, bata mo tudloing, bata mo giyahi tudloing, pamatasan. Kabataan karon ang agyong monitoron, sa gadget kontrolon, sa module paansiron, ayaw gayot pasagdahi, ang cellphone mo taguin, kaugmao nila, naas pagdumala ikaw ginikana. Bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan ikaw ginikana. Bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan. Kabatan-onan karon ang agyong giyaha, sa Bible tudloan, aron na ay pamatasan, ayaw gayot pasagdahi, sa email pa undangan, aron makatarong, pag-eskwela ikaw ginikana. Bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan ka ginikana. Bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan. Ikaw ginikanan, angay magmainampuon, bulong sa Dios titigan, kaiwakas Pinoy anan, ikaw magmainam pingon, ka ikaw ilang panagingnan, kung buhaton mo kini, ikaw mabulahan, ikaw ginikana. Bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan tudloi, pamatasan ang imo kabataan.
Tudloan gyud nato og pamatasan ang atong mga kabataan. Sa dili pa ko mo manamilit ako tagaan og pagtagad ang uban pang mga kaigsuonan. Mayong gabi Pastor, salamat sa Ginoo nakapaminaw na pud ko sa imong wali. Gikan ni Hermelito Padilla. Salamat kaayo Pastor, hinaot kaayo nga daghan pang makakaton. Si Nilmark, kantaha ang kanta sa simbahan Pastor, unsa man na imong kanta dili man na kanta sa simbahan. Pagaba haha. Diyos ko haha dili man na taon kanta sa simbahan. Sure, kabalo man ko nga dili ni kanta para sa simbahan. Kanta ni para sa mga ginikanan. Salamat kaayo. Pastor, mga tulog na taon may maluoy ka, ayaw pakoski ang radyo kay mura ramig mabungol sa kakusog. Wala man ko magpatukar. Neil Mark, wala masad ko magpatukar diri og kanang radyo. Una sa tanan naka-headset ko. Unya close pod taon ning ako ang room studio. Na ako recording studio. Ibin nga na ako silingan bisag unsa kaduol di na kadungog. Kinsa man nga siguro nga pastor. Neil Mark, kanang sound nga asa gikan ning akong tingog maoy hangyo Brad ate palihog kanang hinayi pud taon te kay mga tulog anaan noon kana sakto na Neil Mark. Pero ako mo imuhang buyagon dili na siya mao kay ngano man kining kaning inyong programa nga inyong nadunggan layo kayo ni gikan ginakonek ni sa mga FM station o ginikonek ni sa cellphone ngadto na sa amplifier or paingon sa Bluetooth o uban gikas trompa katong gabo nagconnect sa Bluetooth o trompa mautoy hangyo Neil Mark ha para kana bitang kanang naakay pagbuild og maayong relasyon sa imong silingan dili makakasugo nako kay ngano man layo kay tadong Neil Mark. Salamat sa Dios kasama ko po ka sa aking anak live group tuwing linggo. Wow no. Kay dili man na Japon kanta sa simbahan imong gikanta kanta man na sa harana. Sige dong Mark, dili na lang nako ni basahon imuhang mga kuan kanang imong mensahe. Ako magpray sa Ginoo nga kanang ang imuhang mga makatunan gikan sa balaang kasulatan. Salamat sa Ginoo sa imong ginabuhi Pastor, sa imong pagtudlog sakripisyo kanamo. Naghatod sa tinuod nga mensahe. Basin dili na kadawat sa kanta Pastor. God bless. Naragyo na niya pod. Ato ra pugon ng ning tagaan og panahon nga makapagawas sa iyang gibati. Ato ra nang tagaan og panahon si Brother Neil Mark kay ngadto makaamgora na siya kung naana niya ang sitwasyon. Walay tao nga dili kaamgo basta kay pantunon nas Ginoo. Mao nay giingon sa Biblia, usahay kinahanglan makasinati kitag mapait nga masinatian. Isa pa ta makakaton. Asa ganyan ang mabasa? Naanas panultihon akong pangitaon kung asa to dapit sa panultihon. Nga nag-ingon nga daghang mga tao na ay mga tao nga okay. Asa guro to nako nabasa. Panultihon 20, diaras panultihon 20. Panultihon 20:30. Usahay kinahanglan makatilaw kita og mapait nga kasinatian. Una pa kita magbag-o sa atong pamatasan. Kay kani inani nga minsaya gikan ni Neil Mark. Wala man ni say maayong relasyon sa iyang silingan kung imong lantawon ang iyang mensahe. Muna nga
ato siyang iampo nga buhi siya nga makakaton siya, buhi siya nga makaamgo ba, nindot kay na. Kay ang tao nga makakaton nga buhi pa, makaalagad na Ginoo. Ingon siya, okay, in Jesus name, go away nga buhat kaaway buluhaton ni Pastor Gideon. Hato ra nang iampo, Sister sa Seconde. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Pastor. Panalanginan ka sa Ginoo sa tibok nimong pamilya. Si Neil Mark, in Jesus name, pahawa. Dili na siya muhawa kay kita po'y gitrain ana. Unsaon na to paggamit ang naatong nakatunan, ha? Ayaw basli ang dautan ug dautan. Hinuon basli sag maayo. Pastor, buhat sa kaaway in Jesus name, ang mga taong mo react sa imong buluhaton. Masakita na sila, maminaw, Pastor, kay tinuod man. Ato lang iampo no nga si Neil Mark nga kana bitawng mas nindot man ng tao nga mapanton, madisiplina, kay diha man na makaamgo. Mao na giingon ni Solomon nga usahay kinahanglan makatilaw kitag mapait nga kasinatian una pa kita magbag-o sa pamata sa Neil Mark. Kanang giampo kanamo dong nga ako mga pag-ampo nga mabag-o ka nga dili ka dili ka moagi, dili na kinahanglan moagi ka og mapait nga kasinatian. Mo na akong prayer nimo dong Neil Mark, no, naminaw man ka. Akong prayer nimo, akong prayer sa Ginoo para nimo nga mabag-o ang imong batasan, mausab ang imong batasan, kanang dili ka kinahanglan moagig mapait nga masinatian. Mao ni ako mga pag-ampo. Pero kung kinahanglan, si Lord na'y bahala. Si Lord na'y bahala. Mahal ka namo dong. Amin, dalaygon ang Dios sa imong dalaygon ang Dios sa pulong sa Ginoo nga imong gisangyaw, Pastor, og daghang nabusog sa mga kalag. Pastor, unsa to na verse na panultihon imong gibasa sa panultihon 20:30 katong kinahanglan makasinati tag mapait nga sinatian o isa pa ta mabag-o. Usahay kinahanglan makatilaw kita og mapait nga kasinatian una pa kita magbag-o sa atong pamatasan. Hadugay ko nakabasa tungod kay nausahay mga bersikulo dili nako diha nako hinumduman, dunay mga panahon malimtan nato. Nahum 1:3 usa man ni ray mugukod niya Pastor og Isayas. Si Christina Pagatang, salamat sa mga pulong. Na-bless gyud mi kauban sa akong pamilya, Pastor. While nangaon mi og naminaw mi sa live nimo, Pastor. Dalaygon kaayo ang Dios, ang Ginoo. God bless. Si Usting Espinosa makaamgo ra na, Pastor, pag ang Ginoo mulatos sa iya kay nagbugal-bugal siya sa disciple ni Jesus. Unsay iyang gibuhat, gyud ang anihon. Makaamgo ra gyud na siya. Ako moingon ko makaamgo. Daghang kay kong mga tao nga na-encounter kani, gamay ra man kay ni Neil Mark. Wala ra kay ni, gamay ra kayo. Kana gyung uban. Kana akong naagian, labaw pa ana. Muna nga dili ko matingala. Dili ko matingala kay nakaagi naman ko mas grabe pa nga pagbugal-bugal. Nakaagi ko nga gitulisok ko. Nakaagi ko nga na ay mga hulga na inana. Gani ang mga naagian ni Apostol Pablo, wala ra kay nas mga naagian nato. Mo nang kanang mga inana dili dapat ta mo react pag-ayo kay dili man na maoy kuang gyud inana nga dili man gyud na inana ka pugat inana. Kay ngano man ako nagtuo nga kana si Neil Mark mabag-o ra gyud na. Walay tao nga dili mabag-o nga nakadungog sa pulong sa Dios. Lamang akong mga pag-ampo nga di na kinahanglan nga pasination pa siya mapait. Munay ako ang prayer kay. Pero kung kinahanglan, si Lord na'y bala.
ang Ginoo mo'y magapamuhatan ng tanan. Si Alsola Bernadette, salamat kay Pastor, makahinuklog kaayo ang iyang balaang pulong. Yan mong gisangyaw, Pastor. Okay, sa Hebreo 12, no? 6, gikan ni Freddy Aquino. Ang pasaha, Isaias 26:10, Pastor. Okay, ako aning basahon. Nya, manamilit ako kay mukuyog ko sa akong mga anak sa ilang mga pag-ampo, kay dili ko gusto nga lugay sila matulog kay sa biya silang mata. Isaias 26:10. Kisalamat kaayo no ni Sasi Kundi. 26:10 akong basahon. Ingon din kon pakitaan mo kaluoy ang mga dautan, dili sila makakaton sa katarong. Magbinuang sila bisan sa dapit sa mga matarong, ug dili sila mutahod sa imuhang pagkagamhanan o Ginoo. Pero kita dili ta pwede mo buhat ani. Trabaho ni si Ginoo. Unya pag-ampo ni Isaias, trabaho man ni si Ginoo kon pakitaan mo kaluoy ang mga dautan, dili sila makakaton sa katarong. Magbinuang sila bisan sa dapit nga matarong, ug dili sila mutahod sa imong pagkagamhanan o Ginoo. Pag-ampo ni Isaias ang Ginoo mo'y kuan ani gikaistorya, dili tao. Usa dili ta pwede nga dili mo pakitag kaluoy sa kanang dili ta pwede mo kanang naay mga taong dautan ato pong baslag dautan, dili. Kay tao man ta, kita may tao. Ang Dios makahimo siya ana sa pagsilot, sa pagdisiplina, pero kita ato na silang dadon sa mga pag-ampo dili kay kung manginsulto sila ato pong balusag insulto. Ang trabaho na sa Ginoo dili na trabaho sa tao kanang Isaias 26:10 ato gyud ang sabton, dili kay kung Kristohanon taon niya buhatan tag dili maayo. O niya ato silang kuan, dili na to sila pakitaag kaluoy, dili maayo na. Nindot kaayo usa ka tawo nga dihang makadungog siya sa pulong sa Ginoo, dili magmagahi yang kasing-kasing apan bulahan kadtong kasing-kasing nga madinuolon sa Ginoo. Gikan ni Marilona Sigera. Wow. Okay, oras na sa ako ang pagpanamilit mga kaigsuonan. Mag-ampo ta atong pasalamatan ang Dios sa iyang pagkamaayo sa matag usa nato ka kinabuhi. Akong gihangyo matag usa nga magpasalamat ta sa Dios ug dili nato kalimtan ang pagdaig pagpasalamat sa iyang pagkamaayo. Mag-ampo ta. Amahan namo nga Dios nga makagagahom, salamat gayod sa imong mga pulong nga imuhang gihatag kanamo, imong gipadungog kanamo, nga imo kami gitudloan sa pagdumala o pag-atiman sa mga kabataan. Salamat o Dios nga imong kaming gitabangan sa pagpadako o pag-atiman sa mga kabataan nga imong gigasa kanamo. I-bless Ginoo mga ginikanan nga dili lamang kutob sa pagpamati kundi sa pagbuhat niining tanan. Bisan pa ang mga kabataan nga nakadungog karon, himuha silang malipayon sa pagtuman sa imong mga pulong. Ug tagaay kami kadasig sa pagbuhat niining tanan. Bisan pa sa pagpamahulay pagpangatulog padayon ka magauban. Bisan pa sa kumakaigsunan nga nakadungog na kabati karon, himuha silang madinawaton. Bisan pa ni Neil Mark, salamat Ginoo nga tagaan mo siya higayon nga makaalagad kanimo. Tagaan mo siya panahon nga pamuhat sa mga buluhaton alang kanimo. Panalangin ni si Neil Mark o God nga makailas siya kanimo
og iyang gamiton ang iyang kinabuhi og ang tanan nga naa kaniya, iya kining mahala diha kanimo. Bless siya Lord, uban siya sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan, no? Sa matag usa napagay mga mensahe, pero kinahanglan akong manamilit. Kini yung igsuon, Pastor Gideon maingon, ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless and good night. Pagdaing nag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalan mga pagdaing mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaing kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaing kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo. Ihalad na ang tanan,